O karon mahigala sa atong sugilanon nga naguluhan, Digong Kanto Boy! Oh, yang gitro na yang isa. Oh. May sakyan na nga nagpaingon diri. Tuod. Sa kawan, kolor ito. Kinsa kang sakay niya. Bida, no? Oh, bay. May nangyanaog ko. Tanawa. Unob ka tao na naog. Murag. Armado ba na? Oh. Tanawa. Tanawa ang mga nanganaog. Oh. No, si Mr. Santos. Hindi asa kayo. Digong! Digong! May kiniay ka mo. Kay paibaw ta mo. Nga ako na ang tag-iya ining dapita. Unsa, sir? Biyari ko. Aron pagsusi sa kahintang sayuta. Nga akong napalit gikan kang amigo Gerardo. Unsa, sir? Wa man tingali gibaligyan ni Sir Gerardo kini mga yuta, sir? Iyang gibaligya. Gani, doon ako'y kamatuuran. Nga ni ay deed of sale. Nga iyang gipirmahan. Ha? Ano ko taon? Nga nugot in taon, uy. Iyang gitugon ka na mo, sir. Nga among bantayan kini mga yuta. Tungod kay mularga siya paingon sa China. Pero wa man siya makalarga kay giambos man siya. Wa man siya nag-ingon nga iya kini gibaligya. Uy, nalimut lang tingali in town si amigo Gerardo. Niyang mga papilis. Ang deed of sale. Iyang gipirmahan. Pagmatuod nga iyang gibaligya kini maong yuta. Sa kantidad nga 200 million pesos. Nako, kakadako. Ang tanan, sir? Yes. Ang tanan, iyang gibaligya. Sige, bilin, sir. Nga naaman may mga papilis taon. Iyang gihatag na mo. Ang tanan yun, wa siya gibilin. Mag-abot na sa korte ini. Uy, nga ano man taon, uy. Gipabuhatan magani mi og mga bahay ni Sir Gerardo, sir. Ipahuno na. Uy. Murag dili man tingali mahimo, sir. Kay doon naman sa may papilis nga gihuptan. Pasinanaan ta mo. Pamahawa mo. Kay ako na kining maong yuta. O kung dili mo mamahawa, maproblema ka mo. Nakasabot mo. Maproblema yun ka mo. Bosa, ang ako lang, pasinahan ninyo. Sir. Balik na ko. Kung apa mo, maproblema ka mo. Pabuto na mo ang maong problema, sir. Nganong dili lang mo mahawa din, ha? Pida sa na istorya taon, Sir Briggs. Ay, ganun mahawa, may duna, may amo din. Nangilog mo, giyuta. Napag noon. Kami hinoy ng ilog ka mo. Unsa? Lalagot ko ni mo, ha? Lalagot ko ni mo. Kalagot lang oroy diha, oy. Gusto ka ako kang pusilon? Pusila! Hadi ay, ha? Pues, kineng. No, my son. Ay, gugbog ni Dad. Papapatsiyong ko na eh. Ayaw lagi. Dili ta kaliwat ka mo patay tao. Lalagot ko, Daddy. Lalagot ko. Tana, malakaw na kita. Mauli na ta. Basta, Digong. Inigbalik na ko. Wa na mo dere. Sige na. Mao na to, ha? Pasidanaan tala mo. Mao sa niya ako ikasulti, sir. Dili og dili gid may mamahawa diri. Kung dili ka mo mamahawa, maproblema mo. Talaga mo. Briggs,
Inigbalik na mo. Papabasta na pa mo. Papamusilon ta mo. Oh, uy. Ay, naunsa namang gudin taon ni, uy. Unya, unsa ba atong buhaton, ani? Ay, nakaratol na kayang, relax lang. Why makapapahawa? Unsay buhaton ni mo daddy ha? Kung dili sila mamahawa. Mubanaw ang dugo sa pulang yuta. Daddy. Mao kanay timan imaysan. Mubanaw ang dugo sa pulang yuta. Tikong nahadlok ko. Ha? Hadlok? Ano hadlok pa ka rin? Dito lukas patag. Ayaw lang rin eh. Tikong. Oh, adugon kayo na eh, bida. Mamahawa diri, klaro kayo gitagaatag sa Leonardo. Nya mamahawa na noota. Unya kay naamay nang angkon. Sukla na to sila na eh. Tikong. Sakto si Tikong nang. Oh, Hangtod sa katapusang patak sa atong dugo. Suklanta sila. Mire. Buot din yung ipasabot nga musukol mo nila. Nganong dili nang. Sukla na to sila ng kayang. Unya, unsa may inyong ikasarang? Aw, depende na sa diskarte ng kayang. Ay, kung gamitan mong armasan sa may mahitabo. Mao ni ginaingon nang, kung mabuhi ka sa armas, mapmatay sa kas pinaagi sa armas. Mire. Bay, Oh, problema da. nga no? Ang tanan ba katong nagtrabaho basta tulo ka bay nga mga trabahante ngundang man. Nga naman. Di na kuno sila gustong maamong taon. O dili na kuno sila gustong mamatay. Nangundang may trabaho bay digong? Di na ba mo kapugngan, bay? Hindi, may gustong mamatay bay. Lisod na kayo. Saon taon mo pamilya taon? Niya aming manalipod ka ninyo. Lisod na bay digong. Kailakay ko. Kung kinsa na si Mr. Santos. Unsa? Kani, iyak mong sakop. Unsa? Ikaw, sakop niya? Usa ko sa iyang mga buldog sa una. Buldog? O kining iyang tawag sa iyang mga sakop bay. Buldog. Ug siyam si Mr. Pitbull. Ug kanang iyang anak nga si Brace mao si Doberman. Mao ba? Hilabihan ka bang isa ng Mr. Santos ba yoy? Ug dili na mahiyap ang kinabuhi nga napapa siyang kalibutan bay. Tungod na niya. Mao ba? Di lang mapreso tungod kay gamanan man. Lisod magidakpon. Ug daghang gid koneksyon bay. Ug mugasto og daghang sapi. Kinsa ti pangani mo? Kuan si Karyas ko bay. Walang gani ko mapakita niya. Kaya di na ko gustong may mong sakop niya. Nag-usab na ko, bay. Nag-usab na ko sa kinabuhi. Karyas? Kana si Mr. Santos, di na munong hangtod nga makuha na iyang gusto, bay. O kung kinsa ka itong mubabag, patay. Mao ba, Karyas? Tambang na ko ninyo, bay. Ay mong pagsuko na niya. Pumatay ka lang. Magalas ang iyong kinabuhi na, bay. Ang babag sa iyang tinguha, bay. Iyang papaso dinis kalibutan, bay. Busra, palayo na lang mo. Palayo mo na ni Dapita. Alaot lang ka mo, bay. Mupatay ka na si Mr. Santos. Karyas? Kana si Mr. Santos, di na munong hangtod nga makuha na iyang gusto, bay. O kung kinsa ka itong mubabag, patay.
Mao ba, Karyas? Tambang na ko ninyo bay, ay mong pagsuko na niya. Umatay ka lang. Makalas ang iyong kinabuhi na bay. Ang babag sa iyang tinguha bay, iyang papaso din sa kalibutan bay. Busra, palayo na lang mo. Palayo mo na ni Dapita. Alaot lang ka mo bay. Mupatay ka na si Mr. Santos. Sa kamatayon sa akong asawa, may kasayuran ka ba? Oh, bay Digong. Sulti ko, may kasayuran ka ba? Usa ko sa gisugo ato bay. Pero nibalibad ko. Unsa? Di na ko kaya bay. Sa paghimo sa pagtapos o kinabuhi sa tao. Kanunay na akong gitulisok ang tanag bay. Di ko makatuhog maayo. Tungod sa ingon sa akong pagkikitaan nga ang dagway sa tao nga nagpakiluoy bay. Nga dilipat yun. O kinsa? Kinsa ang nagsugo? Si Mr. Santos. Si Mr. Santos. Usa ka sa babag siyang tinguha nga maangkon ang yuta ni Mr. Leonardo bay. Salamat, Karyas. Oo, sa bay, di nagtrabaho ang isula ni Mr. Gerardo taon sa paghimo sa atong mga bay. Ako na sila po nung tay. Dili ko gusto nga maamo nga gilang kinabuhi. O, mao ba, bay Digong? Tungkol kay ano kun. Nugon? O gusto mo. Kamo na kayang tikong Mary. Palayo ka mo. Kay maamong lang ka mo. Oo. Ang sabot mong ipasabot, Digong. Ako lang ang magpapili din sa bukid ng bahay. Huwag ka mo magpalayo ka mo. Oh, di na ba yung kapsagdan lang kayo? Probida sa na. Labaw na ko. Kung makig-away manggani ka, kauban ko nimo. Aw, kung ingon ana, mutabang na lang pug ko. Ayaw na, ikling ka na mo tao na eh. Probida. Pero ay tikong ka na nga. Patuo lagi na, bida. Ikaw ba na? Sukat ka, wala na ko kisi. Di na kapatuo na ko na, probida. Kami lang mo kumbate, di. Paulit sa to, ay kabala ka. Namo kay cellphone. Tawgal niya ako. Tikong. Tuan na sa latikong. Na mauli ng mga panday. Oo, Mary. Napurma na rabaunta ang tulo ka bay ay. Kusog ang trabaho. Nani atop. Unya, nabungbungan na pod. Nanay mga napurmang bintana pod gani, oh. Paspas kaayo ang ilang trabaho gyud. Probida. Tinood yun na na pero may takapugong nila. Adlok mo sila. Pitbull, may sugo ka na mo. Balikan ninyo ang yuta ni Mr. Gerardo. Bukirang bahin, susiha. Ugtua pa ba sila si Digong? Reglado, Pitbull. Move! Kinahanglan. Na kung atua namang galang ka mo. Hinginli, kung dili mo pahawa. Nahibaw ni kamo kung unsay inyong buhaton. Reglado, Pitbull. Lehok na kamo. Tara na kami. Tara. Dede! My son. Kuyugan ako sila. Unsa? Mukuyog ka. Ako ang mango sa pagpahawa ni Digong. Very good. Diha ka na, dade. Mukuyog si Brex kanila. Tanaw na to. Ug asa kutob ang inyong kaisog Digong. Kinahanglan nga mamahawa ni kamu sa maong dapit. Kay ako na ang tag-iya. Ako, Digong! Paminaw ka mo, ha? Mga bulldog. Okay, Doberman.
Mumando gani ko. Nga kukulatahan ninyo. Way problema. Kinahanglan nga sion sila. Aron, mupahawa sa maong dapit. Batik. Ako'y mumando kaninyo. Okay. Sakay na mo! Sasakay na mo sa inyong tagsak ka mga motor. Okay. Kaya ako, mugamit ko sa akong van. Okay. Og paminaw ka mo ha. Doon ay mag-una ka na ko. Ano mo kabok? Ang tulo, mao ang mag-una. Sa akong gigigsakyan. O ang laing tulo, ari sa akong luyo. Kinahanglan nga safety ko. Klaro? Clear. Okay. Adto na ta. Nakita na ko din isa kong naimutangan nga milan. Pagkikitas no pagkaon. Oo, sige. May problema, bay. Papalihog ko pagkuha og atong ikasugnod. Okay, bay. Patik. Manguha ko kanang kahoy na ya. Paabot lang diya. Sige. Nagambli natin kung daan og sardinas. Sa gulan og kamunggay, okay na, kumbati na. Oh, si Mary. Niya pa dong diri. Unsay buhaton, Digong? Oh, luto ko ka makaon. Unsa may ako'y katabang? Tabang ka lang tanaw. Unsa nang imo ha? Insulto? O, dili man. Kaya ko ra. Mutabang ko. Kitigalig buybuyon ko nimo. Hindi ko na kinaiya. Basig ikaw, mo na yung batasan. Dili sa na akong batasan. Okay, good. Salamat. Tabang ka? Pues, ugasin kaldero. Lakip lang ka. Matuman yor. Nawa. Itubangan ko lang imong kinaiya, Mary. Lahi na ka sa imong taluha nga akong asawa. Sakto na ni. Okay na yung mga nakuha na kong layang kahoy. Okay. Sakto ni isog nun. Pasano na na ako. Yun na. Parang doon na ender sa motosiklo. Kaduol. May... Ni aris las bukit nga. Bahala sila. Padahin ko. Di aris sila. Tulog ka motosiklo. Nihunong sila. May nagbadyan nga nihunong. Nabili ang patahan sa paan. Ugsi! Nganong nananguha magkakahoy, ha? Ikaw din na, Briggs. Bidawin. Nga kong kahoy kay ako mo maisog nun. Maghikay mo pagkaon. Apil mo kaon, apil mo. Kakawatan ka! Unsay kawatan? Nangawat ka sa among kahoy din sa among yuta. Kukulatahan ninyo mga kauban! Kukulatahan! Unsa? Aray! Yan na yan guys, sandugan na to ang part 23 sa Digong Kanto Boy. O ato na donggan guys na sa last part nga di pa sa Minlan si Tikong nga nangawat og kahoy lang guys, ikasuko nila ngano manghani guys, basi naka nisulod si Tikong no sa no trespassing area sa private property nila no. Huwag mo nang grabing kasuko ni kuan guys ni Bricks. Guys, unsa ang sunod mahitabo? Doon na gahi daotang mahitabo guys ni Tikong. Naku, mura bag wala siya kauban guys no. Unsaon na lang lahat ni karon. Nakadulo ba ita guys nga kini si Breaks murag adunay something no. Adunay pagkagamay guys. Di ba? Dawi nga mga istorya siya so lahi gyud ang iyang palidad guys no. Ikumpara sa uban nga naa sa drama. So abang-abang ta guys no sa sunod pang mga sumpay.
Og ang atong buhaton karon magbasa ta guys sa part 22 no. Og niabot siya 473 views. Thank you so much guys sa part 22 og 334 no sa part 21. So sa part 22 ta guys, magbasa sa inyong comment. Medyo saba guys ang palibot no kay nag-under ang aircon guys. Nagpa-aircon ako guys kay investment man po na siya no pag init ang panahon. Ayan, akong nagtailing-iling ko guys ang salapit ang nindot na plaster sa hangin. Ayan. Itong basahon guys ang inyong comment. Og salamat guys no sa 474 views. I hope madungagan pa na no, mabot pa nag 500 guys. Comment from Noli Iscalikas. Si Santos ang nagpatay, Gerardo. Si Santos pala. Sinja na guys no, kay wala jud ko subaybay kaayo sa mga drama no. Sa ako mga guys busy kaayo ko no. Tungod sa kadaghan sa drama guys nga akong gina-upload no, manang makalimot jud ko kung unsa na ang mga panghitabo. Og usahay sa last part na lang ko mamati guys no. So mauna to. Og para sa daghan pang komentaryo magtan-aw tag balita guys bi kung unsa nay update karon sa mga panghitabo sa kalibutan. Guys, kailangan mo no ni Josh Mojica. Siya ang tao guys nga nagpaloyo sa kangkong chips original. Tung tan-awon guys, Frank Kaalaman YouTube channel guys no. Kung unsa ang mga kaganapan sa iyang kinabuhi. Since public figure naman gud siya guys. Matud pa niya Josh Mojica ubos ang yaman sa BIR da. Kana laging hilig magpa-flex no og kuan. Magpa-flex guys og mga na achievement, mga naabot, maimbestigahan jud sa BIR. Pero last 2 days ago na upload si Kaalaman guys no nga Josh Mojica bilyonaryo claim gone wrong, imbestigahan nila. Mao lagi na nagpa-bilyonaryo malagi guys ang status, naghinambong man. So gisusi guys sa BIR ang iyahang kayamanan basig na ni mga boys no wa na bayran mo no. Atong paminawon guys no. 21 years old, bilyonaryo na. Ikaw. Weird flex, but okay. Yan ang mga huling salitang binitawan ni Josh Mojica bago ang sakuna. You know the guy, buddy. Mao na lagi na guys. Kana laging pagkahambugero. Nakitaan magud po nako guys no sa itsura na Josh Mojica no, amor hambugero na jud siya. Imagine sakto ba na guys nga mag-ingon ka nga 21 years old na 21 years old pa bilyonaryo na, diba? Self-proclaimed. Pero noon tinuod man, pero kung tinuod man galing tinahalam di ay ipagmayabang sa social media na bilyonaryo na siya, diba? Na ayun na masuko guys, di na masuko no, kundi siyempre na ay magsusi. Bangkila ni 160 ang kilo. 160 ang kilo sa atong bangkila ni madam. Gusto naman mo. Atong gulang na libon na kilo. Wala na sa bangkila ni madam. Bangkila ni 160 ang kilo. So ayan, nasiga ng atong suga og mobalik na ta.
tiwaso na to guys ang reaction video no kung unsa ang gihimo sa BIR no after ni ingon si Josh Mojica nga 21 years old bilyonaryo na. Ang taong mahilig sa kangkong pero parang tinubuan ng kamote, sauda. He is a Filipino and Grabe ang words ni kaalaman guys. Taong nabubuhay sa kangkong pero parang tinubuan ng kamote ang utak. entrepreneur and a content creator na ipinanganak noong 2004 sa social. Ako rin yung tanawon guys, na-intriga ko ang yung post pagkahambugero ni Josh Mojica. Ang kay baday noon, ka naman ng i-flex no ang yung mga naabot. Pero kanang maingon ka nga bilyonaryo na sa edad na 21, kayo na siya kapag panghambugod. Matud pa ni Momina, God do something to humble us. Minsan talaga ang tao nakakalimutang maging humble pag nakaangat na sa reality, but we should learn. Ganyan talaga pag walang pinag-aralan. Oo, umasinso business pero hindi dahilan yon para maging matapobre ka. Lumaki masyado ulo, parang laging may gustong patunayan. Boy, mayaman ka na, dapat tahimik at humble ka na lang. Hindi talaga na mabibili ng pira ang manners da mo na gaba guys ni Josh Mojica sa iyang pagka hambugero no o dili humble nga tao.